Brun. Brun pa. Good morning sa mga bata. Good morning sa mga bata. Hi bata. Sama na mong bata. Chili mo na magsimala mong bata, oy. Chili mo na magsimala. Happy birthday na ni mo sunod si Mana Bata? Hala ka, magwala mo bata ba? Happy birthday Bata! Kiss! Kiss tayo na! Kiss na! Halo Bata! Wala na akong umuwi sa kilid Bata! Wala kita man na Bata, oh!